nakasubo ka na ba sa kadlaw ang hindi mo ba nagbanan? O nakapakulog sa mga dautan aron sila manggula sa ilang mga taguanan? Ang hayag sa adlaw mopadayag sa kapungturan o kawalugan sama sa pinilan sa beste. Solar kaayo nga dautan ang kahayag sa adlaw o kini maoy magpupong kanina pagbuhat o dautan. Nakaadto ka na ba sa mga tuburan sa kahilanman sa dagat? Nakalakaw ka na ba sa ilaw sa dagat? Kay nagtultol ba kanimo sa mga ganghaan na nag-ali sa kalibutan sa mga patay? Nasayod ka ba sa bidaton sa kalibutan? Tubaga kung nasayod ka, nahibalukan, iinikan ang kahayag o ang karitmit. Kabutan ba sila asa sila kutob o makapabalik ka ba kanina? Walay duha-duha, mahimo kanini kay igulang ka naman kaayo kung nataw ka na nasa dihang gibuhat ang kahibutan. Sihog miingon, nagsulti ako ingon magbuang o Ginoo. Musa, unsa may akong itubag? Dili na ako mangahas pagsulti bisan unsa. Naginudra na ang akong gisulti. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Sa iyong presensya
Ang Ginoo manahan kaninyo. Kinuntugikan sa Ebanghelyo sumala ni San Lucas. Si Jesus mingon, pagkamalik kalinisan mo niya sa may tabo kanimo Corazin, o pagkamakalinisan mo sa may tabo kanimo Bethsaida. Kay kuna mga milagro na nahimo niya kaninyo, nangahimo pa undan dito sa Tiro sa Sidon. Dugay ang plano ginusul ang mga tao dito, kung nagpakita ini sa pagkingkod, nga nagsulto ko bisig sako, o nagpalibod, o apo sa ilang kaugalingon. Sa adlaw sa paghukom, ang Diyos mas maluoy pa niya sa Tiro sa Sidon kaysa kaninyo. Mahitungod kanimo Capernaum, buot mong ituboy ang imong kaugalingon ngadto sa langit, apan ibanlod kay lugod ngadto sa impyerno. Kunya, mingon siya sa iyang mga tinunan, ang mamati kaninyo, mamati kanako. Ug ang magsalikway kaninyo, magsalikway kanako. Ug ang magsalikway kanako, magsalikway kaniya, nga nagsuko kanako. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Mazumbutan ang sudanan. O happy homecoming. Happy alumni. Malipasan ka mo, pero magaling rin na mo diri pag-abot, kaya yan na siguro mo'y Nagparade. contest o banner racing, sa inyong views o freestyling, abot na papagahit mga views.